Sa selda ang tulo ka mga trabahante sa poultry farm nga nahimutang sa barangay Lagayan ning Dakbayan sa Jansan. Human na aktuang nangawat ning nakalabing adlaw alas 3:40 sa kaadlawon. Sumala pa gidala sa security guard sa police station ang tulo ka mga sospek nga giilang silang John Lester Caballero, 26 anyos, nga residente sa Purok 1, Glamang, Pulumulok, South Cotabato. Lester Martinez Acharon, 23 anyos, nga taga SM Village, Barangay Sinawal, ug si Randy Shazon Bruan, 47 anyos, lumulupyo sa Undok Gawan, Barangay San Jose, pulos mga caretaker og security sa nasampit nga uma. Matud pa, naaktuhan ang mga nasampit gawa sa poultry farm nga adunay dala nga 22 ka buhing mga manok, 18 ka crates, 9 ka tray sa itlog, ingon man usa ka tricycle. Sa pagkakaron, balhog ang mga kawatan, samtang buot pasakan og kasong theft o kun pagpangawat. Mga katropa, aron dili makawatan og oportunidad nga makaangkon og maing panglawas, tumar og Sunthone Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM